pagtudlo sa mga bata tungod kay ang mga katikista kay ang bata manggod human siya mabunyagan pagka 7 years old na siya pataas na ikumpirma kay 7 man to sakramento bunyag, kumpirma, kumpisar kalawat, pagilog sa masakiton, pagminyo sa mutong sa inyo pagkasal mo simbahan o pagkapare o katungdanan man sa ginikanan ang pagtudlo sa bata unya kay ang bata kay man siya mabunyagan kumpirma man siya 7 years old pataas then naman siya first communion sa first communion manang ipaningkamutan sa mga katekista nga ang bata kabalo gamahan namo kay mo man ay bisik na nga pagtulungan sa itong simbahan kanang amahan namo kani siya mo ni lugar nga dire kani nga area gigibuhat ang simbahan karon mo ni siya ang lugar diin nagtudlo si Jesus sa mga tinunan natin mingon mo sila nga tudlo may sa pagampo mo siya nga inon yun ay pagampo amahan namo anak sila manang naani sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 so sugdan nato na sa 1 entero kapitulo 6 sa masabtan nato daghan man ang ikwadya so na diha ang ingon sa tong Ginoo nga kung magampo mo inon yun pagampo amahan namo ana sa malangit pagdaygon nimo ngalan mo basic nga pagtudlo amahan namo sa malangit pagdaygon nimo ngalan butang maging harian matuman imong pagbot dinhi sa langit ang kalaw namo sa matag adlaw hatag namo karong adlaw sila kung sala hinap sa ilag sila kanamo dili mo kumitugyan sa panulay nono sa misdaotan amin so may basic ang pagtulunan o gibuhatan ang simbahan ang nagdumala ani nga simbahan Katoliko Carmelite Sisters so pwede tang matuan ni didto so nani siya so munang ang bata kailangan matudluan jud kan mga pagampo pagmata tudluan pagampo pag kagabi sa di pa matulog tula pagampo dayon kanang yung pasalamat sa Ginoo sa atong mga daw kita ang mag-leader mag-una ang problema karon kay ang ginikanan di mampo ang pampo so mga bata dili ka balumampo tingin to katekista to dubinggo siya nga na pila ka bata nga di gid pa ka makibalumampo unya magpaskimayo na sila ya namoy time nga bitan may nga pare sige kuno pangaji mo kumana mo nya kung dito sila kabalo ang katekista man mo himo pa nato kay trabaho man nila nga tudloan gyud pero dili gyud unta sa katekista musugod magsugod gyud sa ginikanan mao nga nabitaw nato na nga ang makita kuno sa bata sa mga indaran na pupusunon sa bata na og nakita nila nga ang mangginikanan dili kabalo moampo labi na kung sige panggiaway nga makita sa bata madili man jud na mao na kun dunay mga ginagmay nga mga diferensya dili mo man sa kun hibawan nga dili gid pa unta makadungog ang bata ana importante na siya dayon ang bata gyud tudluan na kay ang mga bata di makabulumang po yung katekista nga kani wa guni kay rosaryo kay sa rosaryo magud kanunay maginang amahan namo naman na siya ginig ko sa rosaryo na ay kung dili kay bago manamo di labaw na may rosaryo sinana ang munang tudloanan pagyod sa mga kita nga apil mo tag seminar munang ato panikamutan nga ang maninoy mora ba nay apil niya ang maninoy di po ka ba mampo so di siya kayo so basic mo nga pagtulunan amahan namo so muna ito itudo sa bata dayon kay kung dili nato na anaon di pag eskwela na raba ana maimpluwensyahan ra ba na sila sa mga kabataan pod wala na bitaw tinungutan na hindi ka na nung sabi niya kung anak nga humalikas man siya nga di man gibadong na kundis balay tuwa man to sa mga silingan o dito sa eskwelahan dito man makaton so mo nang importante kanunay gyud ang paggiya gyud sa bata nalabaw na kung dili man po ang ginikanan sa bata so munang ang trabaho po sa maninay dili po ang maghatag og regalo ni kapasko munang uban dili mo maninoy kay kanang ulay ka regalo
So dili na ang trabaho gyud sa kuan maninoy ug maninay ahin sa pagatima sa bata. Nya ang bata dili kabalo ang ama namo. Kay wa matulis kinikanan ang maninay wa pud motudo kamo may trabaho. Maninay. So mabitan mo nang papilog seminar tuduan. So muna siya. Dayon apil na pud nato to magimay ka Maria. Nya asa man mabasa sa Biblia nang kay may nga kanan yung pagampo ama namo na gyud sa Biblia. Mateo kapitulo Mateo katong tan-awon. Mateo kapitulo 6 versikulo 5. So nanas Mateo kapitulo 6 sabahan namo. Ang magimaya ka Maria na po na sa Lucas kapitulo 1. Gani maymta magimaya ka Maria po sa grasya anghel minisulti ana kang Santa Maria ikalit nagtunga magimaya ka Maria napuno ka sa grasya napurat ka ni Santa Maria. So kani siya nga lugar gibuhatan ni og simbahan kani nga area muning na ay kaning Basilica of Annunciation pagpaybalo sa anghel Gabriel man nagpaybalo si Santa Maria og kani siya ang dumala ani nga simbahan mo ang mga Franciscan mo nga pare may na dito ani so nana siya dito so mo man ay pagpaybalo sa anghel dayon kanang iyo napuno kasi ang Ginoong Diyos na kanimo bulahan ikaw sa bayang tanan sulti po na ni Santa Elizabeth mo man ay pagduaw kani siya si Santa Maria ni duaw ni Elizabeth gagaw na sila mama ni huwan magbubunyag ni ulpot ang bata gani pagduaw anak ni Santa Maria so nag-hike mo na siya to so nabot siya dire gagaw mo ni sila so na kani nga lugar nga diin sila nga nido si Santa Maria ka Santa Elizabeth na ani dire na po na simbahan nga gidumala gyapon sa Franciscan. Mabasa na ito na sa Lucas kapitulo 1 versikulo 39 hanggang 40. So naa sa Biblia ni siya munang inigampo tutuluan ta magampo gamahan mo dayon magimay ka Maria Muna sa anghel man ni siya magimay ka Maria sa grasya Ginoong Diyos na kanimo ni sa Santa Elizabeth bulahan ka sumbahitan og bulahan mo sa mabungas tiyan mo si Jesus kinsa may nagampo nakita lang Katoliko sa basta wala og tungod na ang ato pong tubag sa simbahan mo na minta nga Santa Maria iampo mo kami kay ang Biblia nagingon nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo himuan mo nga magtutuluan ang bata.